RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Nga matatampo nagdasingan nga Julia. Okay, class. So, sa iyo lang una tayo mamauli ron, ha? Kay nami-meeting mga teacher. Yay! Di magtiyat, ha? O pamauli mong diretso sa inyo, okay? Yes, sir. Day, Julia. Ate, sa amo. Ha? Uy, papauli yung magtaglawas ni sir. Sa'yo pa kaayo. Uy, tambay sa tas amo. Oh, sige, good. Ayay, kalubaton man di ay ko dahi, uy. Ay, sige lang, uy, naman ko'y charger. Ay, kadilat. Hain man to. Wala lagi din sa sala kong charger. Kuya Troy! Oh, Kuya! saan? Alisa! Saan? Kami niligay bisita lagi. Kagwapo niya. Si Julia di, kuya. Classmate na ako. Hi, kuya. Hi. Kuya, nani mo akong charger? Tuwas taas. Ako lang dito. Ha? Day, paano mo makamagsultin ako nga naaday kay gwapo nga kuya? Saba diha, uy. Lagi. Day, crush na ko yung mong kuya. You? Day, Julia. Happy naman natong graduation. At yung kurso ni may college. Bukay pa, Ikaw? Mag-HRM ko, Day? Si kuya ni mo, Day. Ang sa'yo kurso? Engineering mo nang gikuha ni kuya, Day. Okay. Kung sanak, engineering ang gusto mong kurso. Opa. Pero mahal man ako eh. Ay, mau ba di ay pa? Mahal di ay, kasayang sad uy. Pero sige lang. Mangita ko pagi. Mag-eskwila. Thank you, pa. Ay, ang samantaw ni gisudlan ako, uy. Kalisod ba ining kursuha di ay? Nga ka naman sila mong gipili, uy. Mo may kurso sa imong kuya. Mabawa, big raso ni mo, uy. Ay, ani na lang. Patabang na lang ka ni kuya. Bitaw, no? So, asaman? Kasabot ka? Julia? Ang unsa kuya. May nasabtan ka kung gisulti? Oo. Pero may nalipkan ko. Pero, ano lang kuya, uy, kay basi malangay ta. Okay ra. Di ta mo undang hangtod nga makasabot ka. Ay manani. Yes, taas pa dyan may oras na mag-upan.
Very good, Julia, anak. Taas ka grado. Opa, may makaimutudlo si Kuya Troy. Oh, ano ka na? Namuha mo ng naong ni mo. Ay, uwa pa, uy. Sige pa ha, masud ako sa kong kwarto pa. Ay, naon sa mo ko, uy. Di ka na ako kapungan akong kaugalingon. Makasmile kit ko basta maguna-una ko ni Kuya Troy. In love na siguro ka ni Kuya. Ay, di daw no. Pero paita sad sa na in love ko sa tao nga may gusto na ako. Sure ka? Ha? Buot na ko ipasabot ba kung an mang good. Dili man mo may bawaan kung sina feel ni Kuya kung dili naman siya sultihan nga nakagusto ka niya. Ayaw na lang, day. Ayaw na lang. Kay sure ko, manghod na yung pagtanaw na ako. Bahala ka. Basta kung ako pa ikaw, musuway ko uy. Pero dili ko magmahay. Day. Oh, dagko na mo na kagrado, Mas Grace. Oo, kuya. Tungod sa imong effort ug sa pagtudlo na ko. May noon. Kaya rin kayo nakatunan. Oo, syempre. Nakatinasad kong ka-in love ni mo. Ha? Aha? Unsa to? Ay, wala ko yun. Kabuko dyan ni mo, Julia. Uy. Nakastorya na unta kag sugoy. Dua pa kaya di mo paruki. Ay, kalagot. Katug na lang nina ako eh. Makalagot yun. Julia, anak. Bangon sa diyoy. Sa iyo, asad ni Papa na mukaw. Uy. Pa, wa may klase ron pa. Wali klase, yan namin nangita ni mo. Ha? Kinsa may sayo nga nangita na ko eh. Hi. Kuya Troy, nga nang niya ka? Niya ako kay nanangin ko ni Papa ni mo nga manguyab ko ni mo. Ayaw gud pag binuang niya, kuya. Tinuling gisulti, Julia. O niuyon ko. Kaya nahibaw ko nga mayo siya nga influence ka ni mo. Pa, Yeah, biasa mo ha. pagtarong pa. Sa tinuod lang, dugan na mo ko nagkagusto ni mo, Julia. Schoolmates planta. Nagkailan na kay ko ni mo. Pero huwag kong makahigayon kay lagi. Murag bata pa kay ka atong higayon na. O nagsabot sa ni Grace nga dali magsaba ni mo nga nakagusto ko ni mo. Mo nga pwede na kong lipaya pag-ingon ni Grace nga pareha tawag kurso o patudluan ka. Sa tinuod lang, sad. Ako mang gituyo nga parehas ta og kurso. Para na ako'y rason nga mapaduol ni mo. Kay nakagustusad ko ni mo, kuya. Tuloy na lang. Kahit sa lang magsihipagkakalian ako eh. So, nisugot naman kasi Papa. So, unsa may puti pa sa butani? Kita na, kung sugton ko ni mo. Sige, kita na. Kita na? Yes! Na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka... Simple na tuod kaayo ang sinugdanan sa among love story. Pero ang nakanindot, kay kuno siya akong gibati sa dihang nakailan ako si Troy, mao gihapon ang akong na-feel karon bisag minyo na mi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.